So mo ta ko overview mga igsoon kay mao ni ang una sa 7 Feast karong tuiga 2026 sa International Chinese Speaking Conference mga igsoon. Ang ilang po nga estudana naguluhan si Noe, Daniel o si Job nga subanan sa pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi diya sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Kini nga conference mga igsoon, dunay lima ka mga mensahe niini. Ang mensahe uno, mao ni ang introduction bali sa tibuok lima ka mensahe. Ang mensahe dos, gisgutan ang may tungod kang Noe. Ang mensahe tres, gisgutan ang may tungod kang Daniel. O ang mensahe 4 ug 5, gisgutan ang may tungod kang Job mga igsoon. Busa gikinahanglan ta nga kung doon na tayo tinguha nga mahimong mananawag karong panahon na, dunay mga natala sa Biblia nga angay nato mahimong sunon mga igsoon. Mahimo nato sila nga mga sumbanan alang nato mga igsoon. Gusto na to basa ang ilang ko guys kanan. Si Noe, Daniel, Job, mga sumbanan sa kinabuhi, diya sa linya sa kinabuhi, aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Amen. So, ikinahanglan ka na dunay pagkasayon niini nga mga igsoon. Hinoon doon na naman tayo pagkaila ni Noe, Daniel o ni Job. Ginoon ka, mudugang patang mga igsoon o bukas sa Ginoo para dugang patang masayod sa ilahang pagkinabuhi. Ini nga outline doon ay 5 ka mga Roman numeral. Ang Roman numeral 1 is niya ang linangko or overview sa tibuok outline. Then ang Roman numeral 2, kamay kalabutan si Noah, si Daniel o si Job sa tulong sa nga Dios nga nagpaambit siya pagalingon nga hinganato. Ang Roman numeral 3, gisay-say ko dun sa ang pagkinabuhi o pagbuhat ni Noe. Sa Roman numeral 4, gisay-say ang pagkinabuhi o pagbuhat ni Daniel. Then sa Roman numeral 5, gisay-say ang pagkinabuhi o pagbuhat ni Job mga igsoon. Una, dunay duha ka butang angay natong makita nga dunay duha ka linya mga igsoon. Linya sa kinabuhi o linya sa kamatayon. Ang linya sa kinabuhi nagsugod sa kahoy sa kinabuhi o mutapos sa bagong Jerusalem. While ang ikadawang linya sa kamatayon nagsugod sa kahoy sa kibalo o mutapos sa linaw nga kalayo. Pero alang naton mga magtotoo, gidasig ta ang gusto tang mahimong mananaog, manaugong magtotoo, magkinabuhi kita asa sa linya sa kinabuhi. Kaya nakatanan niini, mauman ang bagong Jerusalem. Ang title sa mensahe 1, magkinabuhi o magbuhat, sigon sa pananahon, karon mausap ang panahon. Dunay duha ka panahon nga gisgutan. Kini mausap ang panahon o kini pananahon sa panahon. Unsa man ang panahon nato karon nga angay usbon, sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 nga ang mga tao dinhi ta lovers of self, lovers of money, not lovers of good, and not lovers of God. Muna mga tao karon dinhi ta nga gusto sa Ginoo nga usbon. Gusto o gagawag ang Dios ang mga tao nga mag-usap niining panahon na. Instead na kini panahon na mga mahigugmaon sa kagalingon sa laki, doon na ginuntay mga tao nga usap aron kini panahon na himong mga taong nahigugma sa atuang Dios. Kaya kini kausap lamang sumala o sigon sa pananahon sa panahon. Unsa man mo ang pananahon ining panahon na karon? Ang ikapadayag diha sa payuli sa Ginoo na pananahon sa panahon mauman nga ato ang Dios nagpakatao aron ang tao himong Dios sa kinabuhi kinaiya apan dili sa langgo sa pagka-Dios. Muna nga karon unya mudaw ta sa pagpaambit sa tulo usa nga Dios. Ang
Roman numeral 1, gisgutan nga ang kining tulo si Noe, Daniel ug si Job mahimo ginundan nato silang mga sumbanan sa ilang pagkinabuhi o sa ilang pagbuhat mga igsoon nga nagpanahugod sila. Amen. So salamat sa Ginoo nga aduna tayo mga sumbanan. Kaniadto ang pagkinabuhi o ang pagbuhat di bulag. Sama sa Mateo, lahi itong napulog ang mga ulay na natimaan na sa pagkinabuhi o lahi usab tong mga dunay mga talanton nga moto ang pagbuhat. Pero dili mga igsoon, dili bulag ang atong pagkinabuhi sa atong pagbuhat o dili bulag ang atong pagbuhat sa atong pagkinabuhi. Banag asawa ni nga nagpunungay sa usag-usag. Ang ato ang pagkinabuhi o pagbuhat usa ka mga igsoon. Ang pansumika ginundan ni sa pananawon sa panahon aron gamiton ta sa Ginoo nga mausab kining panahon na karon. Ang Roman numeral 2 nagisgot nga diha ni Noe makita nato ang Dios Amahan. Diha ni Daniel makita nato ang Dios Anak. O diha ni Job makita nato ang Dios Espiritu. Ang point A nagingon, sorry walay si ni pero na si kanang diha ni Job. Diha ni Noe makita nato ang Dios Amahan sa iya pagka matinumanon sa pagtuman sa walay katapusang pakigsaan. Sa point B, diha ni Daniel makita nato nga si Kristo nga anak mao'y sentro o paglupo sa lihok sa Dios o nga ang tumong sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Ang pagkabaton sa hiniusang Kristo. O ang point C, butang ilang ninyo mga igsoon, diha ni Job makita nato ang Dios Espiritu nga nagpasinati sa mga nahigugma niya sa kahikayan sa pagtransforma pinaagi sa pagbago sa Espiritu Santo. Busa ni Noe makita nato ang Dios Amahan. Ni Daniel makita nato ang Dios Anak. O ni Job makita nato ang Dios Espiritu. O kining tulog sa Dios naglihok, nagbuhat aron dugang pang nagpanggit sa iyang pagalingon nga di kanato mga igsoon. So karon na mo ang Roman numeral 3 diha sa kahit pagkinabuhi o pagbuhat ni Noe mga igsoon. Sa Genesis 6:8, bisan ni atong panahon na ang mga tao nahulog na gyud sa tumang pagkahulog. Apan si Noe nakakaplag og grasya sa ato ang Dios. Kining grasya dili kining higuman nato kaon nga nugab mo ingon ay grasya sa Dios. Usahay na mga sakiran butangan dayon og diha sa likod nga gift from God. Pero ang tinuod nga grasya nato mga igsoon mao man ang tulo-usa nga Dios nga atong napahimuslan. Sa panahon nga mopahimuslan ni grasya mudaang nga nilato dayon nakapahimusla sa Dios mismo nga nahikay na mga igsoon. Mao na ang pagkinabuhi o pagbuhat una ni Noe nga duna siya ay grasya nga napahimuslan na sinatian mga igsoon. Ikaduha, sa point B, ang iyang pagkatao kay kuyog sa Dios. Dayon nagtukod siya sa arka mga igsoon. So karon panahon na salamat sa Ginoo nga ang arka mao man ang iglesia. Naatay kasing-kasing nga di kuyog sa Dios. O now sa tay kasing-kasing nga moayuda sa pagtuman, sa pagtukod sa arka sa Dios nga mao ang iglesia karon panahon na. So mao ni ang pagkinabuhi o pagbuhat ni Noe. Nagpahimulo siya o nagpahimulo siya sa grasya o niapil siya nagagaw kuyog sa Dios o niapil sa pagtukod sa arka mga igsoon. Mato ta sa Roman numeral 4 may tungod ni Daniel. Nakita ni Daniel ang pananawon sa panahon nga unsa man nagpahimulo si Kristo nga hilabihang pagkabilihon sa Dios mga igsoon. So dunay nakita si Daniel niining panahon na. Ang iyang nakita nga dunay usa ka saserdote nga nagakaw-lakaw mga igsoon. O giningon siya, tao nga madaig siya, muhupay, madasig,
saserdote dunay taas ka kupo. Kini mga igsoon nagtimaan ni sa pagkatao sa atong Ginoo. May kanang saserdote nagtimaan sa pagkatao, human aspect sa ato ang Ginoo. Kung sa mga kupo, nagtimaan nga nangakiman siya sa pinili niya ng mga katauhan. Dahil nakita nila ni ikaduha nga naay bakos ni nga bulawan. Nagtimaan na sa pagkahari, kaya ang bulawan nagtimaan sa Diyos nun nga kinaiya sa ato ang Diyos mga igsoon. Dahil ang pulor sa lawas nini nakita ni Daniel kay Birel. Pari-parihan na sa pulor sa Chrysolite. Kung sa may pulor na rin, doon na sa pagka-golden, doon na po yung pagka-verde, pagka-green, o doon na po yung pagka-blue mga igsoon. Ang yellow nagtimaan sa Diyos ng kinaiya, ang green nagtimaan or verde nagtimaan sa puno sa kinabuhi, o ang blue nagtimaan sa pagkalagit nun. O sa Holy Kristo nga nangakiman sa iyang katauhan. Kunya dugang pa nakita ni Daniel mga igsoon nga ang hitsura niining nakita niya daw sama sa hitsura sa kilat. Nga nakakita kini nga nagpadayag sa iyang pagkasanag ang ato ang Ginoo mga igsoon. Dahil ang iyang mga mata daw sama sa sulok sa kalayo. Nagtimaan kini nga nagsusi o nagukom ang atong Ginoo. Dahil ang iyang paano mga igsoon, ang iyang tiil, iyang bukton o ang iyang mga tiil daw sama sa pinasinaw na tumbaga. Nagtimaan ka ng mga igsoon sa iyang silaw, sa iyang buhat o lihok mga igsoon. Lastly, ang nakita ni Daniel na doon na kinitingog. Daw, ingog kaya diri, daw sama sa tingog sa panun sa katawan. Nagpasabot ka ang pagpamulong sa atong Ginoo. Kusganon nga pagpamulong aron maghukom sa iyang katawan. Amen. Tama sa Ginoo. Ikaduha, na nakita ni Daniel, nga mo man nadawat niyang pinadayag ng gibutan sa Dios. Dahil lingon siya nga ang tanan hiling yuta sa langit o sa yuta na ilalong kini sa pagbulutan sa tuwang Dios o si Kristo mao'y naguna ni ini mga igsoon. So manang itawag ko sa English man kay universally, centrality and universality. So sa ato pa, siya gyud ang kinatibukan. Siya gyud ang tanan ug tanan mga igsoon. Ang Roman numeral 5 nagpakita ni sa kahimtang ni Job. Ang kinabuhi niyo mga igsoon, kinabuhi man nga kanunay gitransforma. Ngani sa point ni diri dunay debate taliwala sa iyang mga higala mga igsoon. Apan ang pag-angkos ni Job may kalabutan kini sa pamatigayon sa Dios mga igsoon. Mao kini ang pag-utbot mga pag-angkos ni Job nga kani wala niya ni isipan nga dili o walay kalabutan sa pamatigayon sa Dios. Pero sa nagtungadto nakaangko si Job nga kani nadungog ulang ang ato ang Diyos. Pero sa niyang iagi ni sa dagang mga pagbatok o karon nakakita na ko sa Diyos. Nini mga igsoon ang ato ang pagkakita sa Diyos nagpasabot na seeking God equals gaining God. So doon ay mga pag-antos na umabot sa atong kinabuhi, i-arrange na sa Ginoo, tuyo galang kay dili ta kasakitan, kundi para makaambuta, para ato ang ma-acquire, mag-gain pa ato ang Diyos mga igsoon. Kanya sa point B nini, kinig sa 66 kabasahon, ipakita sa basahon ni Job. Nang tanang pangitabo mga igsoon, tanang butang, tanang pangitabo, kini mga igsoon para ipaambit ang Diyos mismo sa programingon nganhi kanato mga igsoon. Mahimo nato siyang kinabuhi, mahimo nato siyang kinaiya, ug mahimo natong tanan sa tanan mga igsoon. Lastly, ang Roman numeral 5.c, mao ni siya ang application mga igsoon. Katong giingon ni Bradley kanina, ipakusgan pa ni Bradley. Upang kabutang mahitungod sa Espiritu. Ang paagi sa pagkinabuhi o pagbuhat niining prinsipyo mao ang pagka
ko'y tinuod dito, nga giingon ni Bradley. So karon i-strengthen ani nga mensahe. Ang tanan ma-apply nato pinaagi lamang sa espiritu mga igsoon. Yung ano na ito basa ang prinsip mga igsoon. Kanang kusganon nga espiritu. Ang paagi Amen. So, di na ko tama ng igsoon. Bali, overview lang to.